Napananangatan ni tatang ko. Palastog na siguro di tatuna. Harat na lang tayo kumparit nga Franz nga nalastog. Ni, arti mo ni Ikoy. Tapos di tato ni tatang ko. Madinit makabot-butin. Uy, Ikoy. Balong, may isang mate. Uray si kamit ninong may sammet. Naling talaga ating balong ko ah. Happy, adino ti tatang mo. Midi ka mo ninong. Apay medim kadwa di na anos na ubeng. Adala palanda ni tatang na. Happy, adala pala ni tatang mo. Bigbigat mit nawan to'y balay ninong. Happy, napalan na. Kaum di balay. Baka yung palastog naman na di tatunan. Happy, nalastog mo ni tatang mo balong. When ninong, nagpada kayo ah. Ni, madi nakiramraman ni tabalong. Na tinuwak nga tao. Kamu lang, dog. Kanya nga dog. Ewan gayam. Ang dagayang papalantata. Sakto ni tatang mo. Sikreta, G-Dog. Nagadulakit nga mumon balong. Pati siya nga ninong mo. Lulukon nagpay. Ni, pati siya ka may ramraman ta katawam. Ay, win ninong, di no tagayang mapan. Wan, pantag pa siya ti chicks. Di ba patriato yan? Ay, win niya, gayam ninong. Wan gayam balong. Sino aja bagbagam nga chicks kapasya rin ta? Baka madi kami tagbalin dyan ninong. Syakpay, habulin ti babae atoy. Baka babae na aso ninong ah. Nagtala ka man balong. Takor ka balong. Taga dyan no aja chicks nga balasang nga bagbagam. Karo ba minang taninong? Ay, win! Ninang ko ajay. Ninang? Pow, kumari nga rod ah. Mayat sa balong. Baka mit mabasted ka lang dyan ninong. Ha? Bastay? Gagapaw? May sa oras lang nga di balong. Baka show takaon. Nalastog nga talaga ni ninong ko. Winlat pa ninong. Nyala kita ating nga balong ko niya. Kitam damdama ay diskarte. Tamamati ka. Baka yung gana ka lang sa usaw ninong. Hinta nga rodan. Ta makita mo kasano ti pinagpormak ti chicks. Apay madita pa yung sukat ninaw. Sukat ta ah. Ta na may tilang langana. Sugarod pan. Urahin ka ah. Bilisam. Ayan na nga tanininong ko nalastugin. Tatay nakpagod raytoy. Nakarubak nga ta dyan na anak kaon. Pakita man ti diskartek ta. Makikita lang. Ni, tarati magayam nakarubatan. Hey balong. Nya, ready kan? Puna yata nga porma mo niya. Napurporma ka pa yung ganyak. Ready na ko, ninong! Ah, taman. Tanga rodan. Uy. Ano dyan ni ninong? Uy, ninong! Ninong! Natulala kami tayo. Ha? Nay? Ah, taman. Nagpintas nan. Nagpudaw pa eh. Anya, ninong, apanantan? Naguri lang balong. Butingan konsan ninong ah. Yan. Nabutungan nga. Abi tarkaw. Intagarad ninong. Sige raw, tintahan. Ninang! Ninang Layla! O, Ikoy, Ampay, umunod kayo ah. Sige, ninang! Intan, ninong! Hintayo ni Ikoy, diyan tayo pala unag.
Ampay kastoy ato'y kadwa na ni Ikoy. Isem nga isem, dan samat kurkurang na. Ha? Inyan? Apay sino ata kadwa mi Ikoy? Panay mati isem na. Supay yan, ninang. Dan samat kurkurang na. Yan, napagkamalan nagpay nga muriyo. Awan, ninang. Ninong ko suna. Ampay nga napang kayo ditoy. Nyati kuwain nyo toy. Umay ka nagpasyar, ninang. Ato yan. Pasyar? Awa mo't sakit ko ah. Apay nga pasyaran na. Tsaka madyak magsuna ka maam mo. Ninong, agpakamam ka ka na. Ni, itil mon sa jidila mon, ninong. Ni, madinsamot ag sa uata ninong mo Nikoy. Madininang, pagsasaupay lang ato'y tatay. Ni apay ngay, madinsamot ag sasaon. Kamuman, ninang. Madinan samot may baga tinagan nan. Naglastog lang suna tatay, tatama di makasaon. Tamtamapay, tamtaman, ninang. Tamtamapay. Ninang, agawid ka man. Ni ay apay. Kinigtot ko lang nabutungan mo dun. Madi nga nakasaon. Mga mahihinang nila lang. Tap, pagdakan! Apay nga, ninang. Nagbula